Aray na parkingan kay drama na matron. Oh, para na maparkingan. Ang pagbabalik ni Boy Waray sa Langop. Pag kasi ron. Hello, Barangay Langop. Yes, so simbahan mga kawaray. Ano talaga? Waray tuan. Yapon. So shout out sa mga taga Barangay Langop. So adik ya po nakabalik si Boy Waray kagasi kung masisero ak. Bigla ang puntahan to ah. So adik ko didi. Andra Prok dos. Fiesta. So ayun mga kawaray, kabay sa banderitas kay natuyok. Mga kaupo do. Mga golfisin na yan, sasakan kay golfisin mga sangkay diyan sa Langop. Yan sira Kuya Romel, Kuya Toy. Nag-uuna ang veterano. Sa tron. So yun, di na kami makawaray eh. Unang kakainan. Litson. So ngaton nakit niya na sa ikaduhang destinasyon sa aton sasakyan. Mga kawarayo. Yan Barangay Langop. Yan. Shout out. Hello guys. Ayun, kawaray. May kityapan mga sangkay gadi, classmate na to. Talakaw. Yan Patron San Langop. Probing may mga sarak yan. Malaadi nga di siya takdan piso wifi nga di sa ulag. So yung mga kawaray nga di an pailar mo. So may padagat na yun oh. Sina nagtakod piso wifi nga di. Ay si Lovely rap pa kaupod. Oray man signal. Oray internet mo nga, oray kit pa ka chat sa im. Karami lang ni Kuya Romelo. Yun mga kawaray, at sa tabok. Kulpilat nga doon. Saktan. Aya di na to. Takdan piso wifi ya di. Kami ni Randel sini kita ba. Oh yan, ngopay nga di patronan. Piso wifi ngitakdan na mo ni Randel. Isda lang, okay naman isda niyan. So, happy fiesta. Marami po ako. Katuli na. So yun mga kawaray. Yoga lang pala, okay na. So far na kit. So yun. Panguli. Kayo man na. Thank you Lord.
Ayaw na. Mga busog na. Yun, pangoy na kita. Shout out sa mga taga-mual-mual makadinakam. Patron niya. Bye, Barangay Langop. Thank you. Happy Fiesta. Ayang. Hello. Dito na. Muli na kayo, may pakwan.